Gikan karon hangtod rong Sunday ang atong isgutan kining mga naghinapos nga mga adlaw sa kapanahonan ni Kristo diin nagministeryo siya sa physical nga lawas dinhi pa sa kalibutan no. Sa iyahang pag-anhi, una niyang pag-anhi. Lucas 19 versikulo 28 hangtod sa 40. Luke chapter 19 verses 28 to 40. Sige, barog una ta. Magbalik tag barog mga igsoon. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem. Naguna kanila. 29. Sa nagkaduol siya sa Betpahe og Betania dito sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinunan o gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan og inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot og wala pa makabay-i. Badbari kini og dad-adinhi. Kung may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, Ignacia, nagkinahanglan niini nagkinahanglan ang agalon niini. 32 og miadto sila og ilang nakita ang tanan sumala gayod sa gisulti ni Jesus kanila. Samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang tag-iya niini, nganong inyo man kanang gibadbaran. Unya mitubag sila, nagkinahanglan niini ang agalon, og ilang gidala ang asno ngadto kang Jesus. Unya, gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo, og gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, pamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang agian. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa mga olibo, ang dakong panon sa iyang mga sumusunod nagsugod sa pagpasalamat og nagdayeg sa Dios og sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Verse 38, dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, pakigdait didto sa langit og dalaygon ang Dios. Maingon sila. Unya, pipila sa mga Pariseo nga diha sa panon miingon kang Jesus, magtutudlo pahiluma ang imong mga tinunan. Verse 40, si Jesus bitubag kanila, sultian ko kamo, nga kon maghilom sila, maninggit ang mga bato. Let's pray. Ginoo, ikaw ang Dios nga tag-iya sa tanan, sa langit ug sa yuta. Ug ikaw ang naghatag sa among mga kinabuhi ug nagbuot hangtod kanos alang kinikutob. Walay na angkon bisan gamay dinhi namo sa among kinabuhi nga dili nagagikan kanimo. Busa sa kanunay o Dios, magpasalamat gayud kami nga ikaw maoy nagatagbo sa tanan namong gikinahanglan. Salamat Lord ng among kagutom o kauhaw spiritually, ikaw niining kagabihon magatagbo, magahatag og kabusganan og katagbawan sa matag usa ka kalag nga giuhaw Ginoo. Salamat kayo o Dios nga ang langit nung kaalam maoy padayon nga mahimo o Dios nga kami makalahutay gayod. Mahimo gayod nga kagahom nga kami magpadayon sa among pagpangalagad diha kanimo. Ginoo, kami imo mga anak, pero ang among mga pagkinabuhi o Dios, daw nagkinabuhi nga anak sa gawas, mao nga tabangi kami nga pinaagi sa imong mga pulong. Matudluan gyud kami sa pagkinabuhi nga makapalipay diha nimo o Dios. Salamat kayo sa imong gugma nga walay paglubad og panalangini ang tanan nga maabot ni ining maong mensahe. Nga dili ni maagaw sa kaaway hangtod nga magpadayon pa among kinabuhi Lord. Padayon nimo ni ipahinumdum kanamo pinagi sa imong balang espiritu. Lord, gamhanan ang imong mga pulong
o magbag-o ni sa among mga kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Karon nga kagabion mga igsuon atong hisgutan ning dayag nga pagsulod ni Kristo sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Munay ato ang hisgutan karon. Pero before ta mo adto ana, kay nga naman daghan kaayo nga ari ka sa kaning sa mga ari ka sa otoridad sa gobyerno like mga pulis, army, na sila gitawag og intel, spy, secret agent, di ba? So dili din mo sila mahibaw-an nga pulis din ni siya, amo kabaluan eh. Dili mo ni siya mahibaw-an nga, uy, opisyal din ni tungod kay kuan sila kanang say tawag ana, in disguise sila nga imong tan-awon, gadaladala og sako, nangulikta og lata, pero intel di ito, naniid di ay, kinsa asa ning na ay mga illegal nga mga buhat. Nya ang uban, mo apil-apil sila ngadto sa mga tigong, na ay nagsugal dito, mo adong pud sila dito, wala na sila nagdala og uniforme. Daw, ang uban nila, mangil-mangil pagani gurog dalag manok. Kaya na may mga sugal na ng kasagbutan, sudpanan nga mga madakpan na nila tungod kay kuan lagi ni sila, kanang in disguise pod sila. Intel ba? Masabtan na to nag-ayo. Yung sahay doon ay makita nimong ganiwang manig-ayo ni, gasiga ang mata. Arang daghanang tato, ayay. Siguro drug addict na iwa kakabalo nga, pidiya dahil siya, pulis dahil siya, intel siya. So, imong makita nga diha sa ilang kinabuhi, kining mga spy, kining mga secret agent, kining mga intel, diha sa ilang kinabuhi, dili madayag, dili makita kung kinsa gyud sila ang tinuod nga pagkasila. Tama? Nasabtan ko? Kining kinabuhing Kristohanon, dili gyud ta pwede nga sama ni ana mga igsoon, muratag mga intel ba? Nga di may baw Kristohanon bagyo ni siya. Kay never gyud kong nakakitaan niyang nagampo, never gyud kong nakakitaan niyang nagbasa og Bible, never gyud ko nakakitaan ning di gyud ko kadungog niya nga magpa-sound siya og mga Christian music, di gyud ni siya mo share ngadto siya mga classmates siya mga sa pulong sa Ginoo, dili gyud ni wala gyud kay makita nga kanang Kristohanon na siya. In other words, dili dayag sa iyang kinabuhi nga naa na siya'y Ginoo. Gusto lang nako masayod tang tanang mga Kristohanon og ang tanang maabot niini nga dili na ta kinahanglan pang magpasan-pasan pag-cross, magbunal-bunal sa tong likod, magbakta sa kadalanan, magtiniel, maglatigo sa kaugalingon. Aron makita ka sa public. But sa matag adlaw sa tong kinabuhi, ang kada Kristohanon dili siya spy. Dili siya intel. Munang kami na among trabaho, Christian man ang mga Kristohanon ang circle namo sa among mga work. Mga Kristohanon sila. Yeah, sometimes manung mi dito, manuwa mig basketball, dito na kay dito dili man mga Kristohanon ang uban. Mao na nga magbantay sadme. Nga ang among mga actions, ang among mga pagpanulti, ang among mga pamatasan, ang among mga madayag nila, makita nila nga dili may mga spy, dili may mga secret agent, dili may mga intel nga Christian. Tinuod gyud kang naay Kristo sa kinabuhi because ang mga tao dili magbasa og Biblia. Ang ilang ginabasa buhat sa tawo, mo na bitaw nga bantayan kanila. Mo bitaw na nga i-post kanila. Mao bitaw na sila ikasulti gyud nimo kay ang imong pamatasan og pagkinabuhi mao'y ilang gibasa. Introduction pa lang tanong og nahunat na daan. Now, arita karon sa pagsulod ni Ginoong Hesukristo sa Jerusalem.
Maghisgot na gani tag Jerusalem, ato ning ibutang karon nga ang tibuok kalibutan mao ning church. Mao ning simbahan, ako ning building. Unya ang Jerusalem mao nay altar. Kay gani ang mga Hudiyo naagyod sa ilang una-una nga ang mga paghalad, ang mga pagsimba adto ra gyud himuon sa Jerusalem, tama? And listen to this. Kining mga relihiyoso kayong mga tao, mga suwito kayo sa balaod sa mga Hudiyo, mga Parisiyo, mga Sadusiyo, mga iskriba, mga manunulat, expert of the law, ilag yung giprotect og ayo ang southern kingdom, labi na ang Jerusalem. Nga dili sila masudlan og lain nga mga pagtulunan. Lahi nga mga pagwali. And gikonsider nila ni atong mga panahona nga kining pagwali kabahin ni Kristo o kaning mismong si Kristo o kinsa ni ilan ang gikonsider nga alien, lahi nga sect, lahi nga pagtulunan, pagpasipala sa Dios. Ilang gikonsider na nga kining Christian community, kining gasunod ani ni Kristo, kining gitawag nila og dalan, gina-consider nila na nga lahi sila, dili pwedeng mosulod aning religious kayo nga dapit. Munang ilag yun yung ginapanalipdan no gayo. Munang kung naay faith defender karon sa una rani ang mga Sadusiyo o Parisiyo gani ilang planong pahunungon gyud ang mga nagwali. Pahunungon gyud. Og karon mausab ni sulay kagwalig plaza nay mubabag nimo. Pero kung ang imong dadon sugal bisyo, mutabang pa na sila, mudasig pa na. Wala man nagdili si Kristo nga mag-inom. Si Kristo tinadyaw man ganito. Mangana pa na sila, mudasig pa na. Pero kung musugod kag walis pulong sa Dios, do na gyud nay mo atrakan nimo. Now ingani ang panghitabo. Musulod na si Kristo sa Jerusalem og dinhi na magsugod ang paghalad sa iyang dugo, sa iyang kinabuhi nga didto na hangtod nga naay katapusang panihapon, dakpo na siya, unya pantuson og ilansang. Before na nahitabo, ang pinakauna kining human niya tudloe, badlunga ang mga disciple, niingon siya, musulod na adto na ta. Mauna ni nga tayma. Nauluhan na diya og the triumphant entry of Jesus in Jerusalem. Madaugong pagsulod ni Kristo ngadto sa Jerusalem. Now listen to this. Mudong na siya, musud na siya dito. Wa nay balikay ni, kay mauna ni ang time nga ihalad na gyud ang iyang kinabuhi. Now imagine na lang gyud. Imagine na lang gyud ang usa ka dapit nga imong adtuon og kana nga dapit istrikto gyud na kayo, gibantayan gyud na og ayo nga di gyud na pwede. Ako ba, welcome ba ko moadto ko sa inyong church? Bisag di ra ko magsutana o niya muwali ko? Of course, dili, tama? Panalipdan gyud na og ayo. Sama usab ani. Nga at all cost, panalipdan gud gani, panalipdan nila gani sa mga nanglabay nga mga pagwali ni Jesus sa kadaindiin nga dapit. Gusto siyang pahilumon patyon. Ang nagplano ni ana nga i-assassinate siya, patyon siya. Dili mga tawo nga dautan, kundili mga religious leaders ug ang mga leader sa mga Hudiyo. Now, gipreserve yun nila og ayo ang Jerusalem. Pero karon sudlon ni sa atong Ginoong Hesus. Mao ni ang atong gibasa karon. Lami kayo gyud mga igsoon. Kana bitang before ka mo share sa pulong sa Ginoo, na familiar nimo og ayo, nabasa gyud nimo makadaghan, naa pa jud kay ni Google jud kag panahon, hatag jud kag panahon nga magkat-on jud ka, hatag jud kag panahon nga mo tuon jud ka. Nya after ana pamalandungan nimo kanunay, daghan kay kag madiskubre. Atong sugdan ni mga igsoon. Ingon diha pagsulti. Verse 28, si Jesus misulti ni ini. So iyang gikorek ang iyang mga tinunan. Unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila.
So ang iyang mga tinun-an nakigpanaw, nag-uban usab si Jesus kanila. Nga naagyod mismo, maoy naguna. Siya gyud mismo. Verse 29, sa nagkaduol na siya sa Betpahe sa Bitanya, o Bitanya, didtos bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinun-an, verse 30, o gitugon, giingnan. Lakaw kamo ngadto sa balangay. Nga anaa sa unahan og inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno. Take note, late. Sa ato late, sa Bible nating asno. O, dapat makasabot ang nganong nate man di ba di pwede katong mama? Minaw ta ha? Makaplagan ninyo ang nating asno nga gihigot og wala pa makabay badbarik ninyo kini og dad-a dinhi. This is the first instruction of Jesus. Lakaw kamo ngadto sa unahan nga balangay, barangay or village naamoy makit-an nga nati nga asno nga nahukot. Badbarin ninyo kini og dad-a diri nako. Mo na instruction ni Jesus. Now listen to this. Anong di man pud baka? Mendangke menguna diha oh. Asa na ta? Colt. Nganong dili man pod kabayo. Nganong colt man ang giingon diha. Unya dili siya dangke kay kanang dangke dako naman na. So siyempre ang Latin niya is mo na gitawag og colt. Nganong dili kabayo? Listen to this. Kining dangke, kung imo ning susihon pag-ayo sa mga pagtuon gyud ni Aine, symbolically, ang dangke is ang Old Testament. Old Testament. Nag-represent siya sa Old Testament. So, ang colt niya is ang New Testament. Like New Covenant and Old Covenant. Or Old Covenant and New Covenant. Nasabtan na to? Ang ikaduha niya nga symbol, ang dangke gipasabot nga Gentiles. Wala migamit dire og kabayo. Because walay hari nga tawgon og triumphant entry kanang gikan kag gira inig mudaog kas gira, muuli kang magsakay kag dangke or colt, di na pwede. Di na pwede. Ang mga hari paggikan sila gira, mubalik sila og musulod sa ilang gingarian, harianon, panggera, gitawag pagay nagmula nga kabayo ang ilang pangsakyan. Ang grabe ka, gipasidunggan og ayo sa hari, bisag dili siya hari, pareha ni Mordecai nga gipasidunggan og ayo ni King Artaxerxes, gipasakay niya sa iyang kabayo, aron pasidunggan. But look at unsay naitabo, unsa may gigamit ni Jesus. Nati sa dangke nga gitawag og colt. Buot gipasabot nga nagrepresent usab siya sa hintil. Hintil, number 1 hintil. Mga hintil, buot gipasabot dili mga Hudiyo. Nga kung sabto na to og ayo hangtod karon ang gigamit ni Ginoong Hesus aron makasulod ang ebanghelyo ngadto sa mga Hudyo, mga hintil. Dili kabayo. Hintil. Colt ang giingon dinhi mga igsuon. The next, number 2, ang rason ngano nga colt ang iyahang gisakyan, it's because iyang ipakita ang pagpaubos. Dili ni parihag ka ng mapagarbuhon nga hari nga midaog gikan sa gubat. Nga kabayo mo'y sakyan. Mula mo'y sakyan nga kabayo. No. And naay giingon diha nga wala pa makabay. It means wa pa nagamit, wa pa'y kasinatian, wa pa'y alamag, wala pa yun. Kaya kumutan-aw ta, nga naman si Lord, nga wa man nanawag atong mga maalamon kayo. Ari man siya nanawag aning mga mananagat, mga tax collector, mga walay kaalam. Because lisod kayong gamiton mga igsuon, usahay ang doon na kaalam, doon na kasinatian, kadi na mo sunod. Maglisod og submit.
No, kini manggong pag gauna ko ani o pagpalawom, no? Pag-expound ani. Anyway, masabtan na to niyo gayo. Gigamit niya ang dangke ang walay kasinatian. Means, ang hintil nga mosulod dito sa dapit nga diin maugyod ang sentro sa relihiyoso kaayo nga katawhan sa Israel, ang Jerusalem. Sa ato pa gitawag nig altar. Pinakabalaan nga dapit diin didto gyud. Mao man ang nas huna-huna sa tanang mga Hudyo, diha ra gyud simbahon ang Dios. Now, ningon siya kini nakahukot baskarane tangtangi og hukot, antay. Iantay siya. Kuha ang hukot og dadangan he. Of course, lisod po kayong gamito ng naay gapos. Daghan gyud nato gusto kayong magpagamit sa Ginoo pero naay hukot. Kabalo ba ka nga bisag ka na rang Dominggong mo ari kas tubangan magpasalamat ka, gigamit na ka sa Dios nga madaugong makasulod si Lord sa kinabuhi sa mga tao. Pinaagi sa imong testimony, pero kay nahuktan man kag kauwaw. Aron daghana kag medal na dawat ron sa graduation nimo, pero di ka magpasalamat sa Dios kay nahukot ka, nagapos ka sa kauwaw, need kang mabarbaran. Nasabtan na to. Ingo siya antay, tangtangin ninyo. So, sa atong kinabuhi mga igsoon, dili gyud pud pwede nga wala gyud lamang gyud tay mariskyo nga nangagapos hangtod mga matay ta. Sa kataas ba namang panahong mangalagad tas ginawa gyud tay na riskyo? Unya sa verse 11, ingon, kun may mangutana kaninyo ngano nga inyo kining gibadbaran, ingna siya nagkinahanglan ang agalan ni ini. Listen to this. Karon natay gitawag og for rent. Motorcycle for rent. Kasagaran dias panglaw arang daghana. Tag 500 mangurong adlaw ana, 400 paabangan. Sa mga Hudiyo kay lagi padong man sila sa Jerusalem, padong sa syudad, binaktasay ra gyud na unya ang ilaha nga gamit og transportasyon mao na yung mga dangke, kabayo, camel, asno, mga ingon ana, mga igsoon. Unya naasab ni kaniadto nga kung doon na sila yung mga bisita, doon na gyud sila giandam nga mga hayupan para nga ang iyahang purpose dili pang daro. Ang purpose ra gyud niya is i-transport ang ilang mga bisita, like ilang sundoon or ipahatod or ilang paabangan bana or ingon ana. So diyan nato makuha ang idea nga ngano man nga naaman didto ni ngano ingon ani nga idea nga kaniadto makagamit kag hayop kung moabang ka or ikaw mismo na ilhan na og VIP ka, importante ka ng pamilya mo nang makagamit ka sa ilang hayupan. Pero tanawan may dakong posibilidad nga ang tag-iya sa hayupan nakailanan ni Jesus. Pag ingong, ano man na, gamiton sa, unya rang bayad, wa man po na nabutang dali. Hula mo sa ibalik rin na mo ron kay gamiton ni Lord. At maybe nakailan na kung kinsa gyud ning mo gamit. And that is why wala gyud siya magdumili. Kaya kita basta paras Ginoo dili ta magdumili. Gisi naman ang mga ligida ng gawas ng fly, pero pag pastor, nahi mo, kuanon ta pastor kay nami activities sa church namo karon nga atos panglaw ihil. Sige, way problema na, pero ang driver dapat ako ara nga driver. Nga naman, di man ka mag-iyon na guba ra ba na para manas Ginoo. Basta para sa Ginoo na, antay gina, automatic na. Gamiton kaya nato na og laagas, aluna, di ba? Kaya para sa Ginoo, gamit yun na. Amen? Napa mo? So,
In verse 32, og miadto sila og ilang nakita ang tanan sumala gayud sa gisulti kanila. Tanan nga gisulti ni Jesus, nakita nila dito. Nya samtang nagbadbad sila sa asno, nagbadbad sila sa asno, nangutana ang tag-iya ni iniayay. Tag-iya gyud. Nganong inyo man kanang gibadbaran? Nakasuway ba mo kanang na ang manguhit mong mangga o niya na ang tag-iyawa mo kabantay? Nakasuway ko ana? Nanguha ko og tanglad atong dapita. Nyawa man ko kay bawo nga naa day ang tag-iya. Karang daghanan ko kay tanglad. Iya kong ipangutan ng pastor, sa may tig-ibot ni mo diha. Murag ni green akong mata. Nangayo ko po ko, pero ulahin na ba? Di gad maayo to? Daghan kayo, kinadaghanan. Mura raman mga kugon, good gani, di haran daghanan dyan. Verse 34. Aritas 34. Unya mitubag sila, nagkinahanglan ni ini ang agalaw. Daghan kayo mo congratulate. Congratulations! Libuan gud. O sahay gani, ang uban magsugod graduation alas 3 sa kadlawon. Unya, bahinon pag-upat ka batch. Kay tungod daghan kay ni-graduate niya sa Bible School tulo ray ni-graduate, wa goy mo congratulate nga kana sila ang ilang panarbaho in the future, mangluwas og kalag, magsakmit og kalag. Pinakalisod nga misyon sa kinabuhi. Wa joy ni kang congratulate ni Rere. No? Nya napay uban karon nga kanang naang butangan nila siyas nga kwarta aran daghana. Nasa bitaw nga kwartang gigama ang daghana kayo. Nya, lipay congrats, daghan kayo ron nga nang graduate nga hilakanay gyud taman kay wala misugilon ang amahan nga nag-abroad siyam ka tuig, mikalit og uli nya nitungha didto sa graduation pag sakas sa stage, hilakanay og taman. Nya gaulan ning congratulations, congratulations. Wa goy ni congrats aning tinawag sa Ginoo. Graduate dito sa Bible School unya pinakalisod yun nimong. Kaya magabi mahangawa kas daghan kayong kalag. Kani ato desire na ko, Lord, lipay yung gay ko, duha, tulo niya. Pag nidaghan na lipay yung kay Rod, karon na realize na ko, Lord, huhay, ginhawag yung kaglalong. Magginhawag yung kaglalong. Kanang daghan unya, daghan kaguna-unaon, daghan kagiampo, daghan pong magpabadlong, aga, ginhawa yung kaglalong. Kaingon yung kang, padayon na to, nga naman nata diha. Ilang gidala ang asno ngadto kang Hesus, unya gihapinan nila ang buko-buko sa asno, ano? Gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo o gipakabayo nila si Jesus niini. So ato na siya nga mahulagway mga igsoon nga ang paghari sa Ginoo dili desisyon sa hari. Usually ang tanang mga manghitabo pagbuot man sa hari, kanina, kini buhatan ni, kana buhatan na, pagbuklad o great carpet, pag kini sila mismo ang mga tao mismo. Mao'y naghimo sa ilang kaugalingong desisyon nga ang Ginoo maghari gayud nila. Mo nang ilahang effort, wala sila mandui. Wala sila oy pagbuklad unya mo diha carpet kanang pula nga carpet. Wala ilan nga effort. Wala kini oy kunin ang kabayo kay arong kanang asno. Ako sanang kanang colt diha. Tabunin na kay mo na gamiton. But sila mismo ilang una-una ilang kasing-kasing ba? Nga mubuhat gyud sila ana kay sila mismo maoy ni dawat nga kini nga maong hari, muhari sa ilang kinabuhi. Dili ni hari nga napanunod. Nga posisyon nga hari ang iyang amahan, so ang iyang anak mahimo pong hari dili. Sila mismo sa ilang kaugalingon maoy ni sugot nga ikaw maghari diri namo mo nang ilan ning buhaton. Voluntaryo ni. When was the time
nga dunay eleksyon diri sa atong nasod, nga kining ni ang kandidato wala mi gasto o himog mga tarpaulin para sa iyang kandidat pagpangampanya. Ang mga tao mo'y naghimo. Ang uban, gipanggunting na lang nila mga sako sa simento, unya gibutangan dito sa pangalan sa maong kandidato, agig pagsuporta. Nakuha na to ang kalahian, ane? So mga tao maoy nagpili gayon. Susama aning gibuhat sa mga tinunan o nining mga magtotoo. Naghimo nila. Ningon diha sa verse 36, samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang giagian. Tanawan ang uban nga kupo, ang kupo sa mga tinunan, gibutang dito sa buko-buko sa dangke, sa colt. Unya, ang mga ubang magtotoo, gibuklad nila ang ilang mga kupo sa agianan. It means giilagid nila nga mauni ang hari. In a humble way, gipakita ni Lord nga dili kabayo mula nga gikan sa mapagarbuhong hari nga nagmadaugon gikan sa gubat nga mosulod pagbalik sa iyang nasod, sa iyang gingharian. Dili, gipakita niya donkey mismo, donkey gyud nga kanang colt pagyud gani. Agig pagpakitag pagpaubos ingon nga siya hari. And dili red carpet ang gibuklad, kundi kupo sa mga katawhan. See? Dayag kayo diha sa ilang mga kinabuhi. Ang ilang gipangbuhat tungod aning pagsulod ni Kristo, pagpakita lamang nga sila usab nakasulod si Kristong nagmadaugon sa ilang kinabuhi. Kayo sa may kapuslanan nga si Lord nagmadaugon, oy, si Lord nakasulod gyud siya sa Jerusalem, pero wa siya kasulod sa kinabuhi sa mga tao. And si Lord gayod, nakasulod siya din aning panagtigom. Kay iyang pulong ang giwali, iyang ngalan ang gisgutan, pero ang naminaw, wa gyud kasulod si Lord sa ilang mga kinabuhi. Mga igsuon, siguroon gyud nato. Siguroon gyud nato ni, bisag kinsa na malay pasudlo nato sa tong kinabuhi. Pasakitan na ta, di nagyod ko. Pag nanapoy lain, pasudlo na po ni mo si mong kinabuhi, nasakitan na po ka, di nagyod ko. Kausa na lang. And gitawag ni siya public triumphant entry. Public. Muingon na ganit tag public, dayag sa mga mata. Kita sa mga mata. Dili ni pariha sa gipadala ni Joshua, ni Moses, kamong 12, lakaw mo dito sa yuta nga giingon ni Lord nga flowing with milk and honey, pangispiya mo, pagtago-tago mo, pang-intel mo, mga intelligence mo, mga adto dito. Dili, public, dayag, kita kayo ni nga pagsulod. Sa verse 37, sa nakaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan, naglugsong sa bungtod sa mga olibo. Ang dakong panon sa iyang mga sumusunod, nagsugod pagpasalamat o nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog tungod sa kahibulungang mga buhat nga ilang nakita. Sugod na sila pagpasalamat og nagdayeg. Nya kabalo mo mga igsoon, ang mga pagpasalamat og mga pagdayeg himuon na sa taong nagmadaugon. Ngano man nga daa pa kay problema, wa pa ang kasulbaran, nagdayeg naman daan ka og nagpasalamat because gideclare na nimo nga tungod sa Ginoo naa kay kadaugan. Amen. So nagdayeg sila. Pagpakita gyud ni. So dili ni tago, dili ni sekreto. Ayog saba. Underground ta agi. Imburnal ta kamang. Manglista taron. Kisay mga butante dire sa pastor, pila man kabok imong sakop dia pastor. Makabutar ba na tanan? Tagpila ang kada ulo ana. Oy.
Kana bitang mga hatag-hatag. Ug na gani manghatag ninyo, ako mong tambagan nga ayaw dawata. Pero kung nakasabot ka, ay, tax man ako. Amua man ning kwarta. Di po ko muingon nga maimpirno ka kay imo nang gidawat, di po ko maghukom ana. Basultian mo na ako, mauni, unsay nakadautan ana? Nganong dautan na? Gikan na siya sa kawat. Dili tanan ha. Kay dunay mga kandidatong na ay mga mo sponsor nila nga company or mga dagko kayo mga business CEO sa mga business nga mo sponsor nila mo nang may mga tarpaulin nga na. And ang uban ana kung gikan na siya sa corruption, kawat siya. Nya ihatag sa imuha. Now, inig-abot na nimo didto sa pagbutar nimo, hinumdum man kag kinsa ni hatag nimo, konsensya man ka. Kapalit ra ba ko sa kilong bangos adto ba? So, ang panambagon nga ayaw nag-ablihi unya ra inig humag eleksyon. Human na kagbutar. Kuha na to, so karon palang daan, imo na daang gi-memorize. Kinsa ang naa sa imong kasing-kasing nga imong butaran. Dili itong kinsay nihatag nimo. Naminaw pa mo diha. So, imo na daan ng isuwat. Di po na agawon sa mga maestra dito kung imo isuwat. Kaya di man na baluta nga sampol balot. Imuha man ang nasa mong kasing-kasing imo isuwat. Imo nang kuano dito, kaya mo na imong butaran. Imuha man na. Isuwat dan nimo, pero ayaw ra pa kaya. Usa ka Manila paper, imo dadon dito. Ilanan ra ba nimo nga mauna sila? Karon palang daan hibaw-on na nimo. Wa mo kaila pangutanar mo nako, pastor, kinsa man di ay ato ane? Kadi man mo nako butan. Pero kung wa mo nakahibaw kinsa inyong butaran, pwede ra mo mangonsulta nako, pastor. Kinsa man di ay mga makamao ane. Napa mo? Ang naabot nta diha. So public ni nga pagsulod, dayag kayo ni nagsagit pagyod ang iya mga tinunan. Now, mura nig revolusyon ang nahitabo. Nga naman, illegal man para sa mga Hudiyo. Dili man Judaism nga relihiyosong mga buhat. Sa to pa illegal gani sa ilang pagpangwali, ingalan sila og mga nagwali o mga pagpasipala sa ilang pag-ayog mga masakiton. Ingnon sila nag-ayog masakiton kay nga demonyohan. Karon musulod na hinuon sila ngadto sa dapit ni ining grabe ka mga relihiyoso mga tao. Dili paagi nga sikreto, dili paagi sa pagpangispiya, kundi publicly. Kita kaayo, makita gyud gasakay pagad gani og lati sa dangke. Nagsagit pagyod ang katawhan. Tanawar gani. Kung makakuha ta sa ideya, muna mayon jud ko niyo magbasa mag Bible. Sa Old Testament pag dunay i-proclaim nga hari, mao ni ang buhaton. Pasakyon nila sa kabayo, i-parade. Nya magsagit sila, mag-awit sila. Long live. So, sagit na sila og mao ni ang bagong hari. Mabuhi ang hari. Ingana na sila. So naa sila ingon ani nga paagi. Pero kini nga humble kayo. Humble ka ining nahitabuan Unya public gyud kaayo. How come nga nahitabo man mga igsoon? Pagsulod na sa Jerusalem. Unya ang katawhan ingon dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait didto sa langit og dalaygon ang Dios mingon sila. So dunay because gitawag man siya og Prince of Peace, hari sa kalinaw. So wala siya nag-asta nga kanang dapat kabayo gyud nga kanang burag hari gyud nga gikan sa girang nagmadaugon or musulong pa lang sa gira, wala gyud.
Humble kayo. Dangke nga nati ang iyang gigamit. And public, wa gyud natago. Kita sa mga tao. Nag-awit. Imagine na lang nga, istoryahanay mo, yung kalit nga naay nilabang kay uso man na rong kana bitang mga music nga ilisan sa pangalas mga kandidato? Ha? Mukalit raglabang diri ba? Apat si. Unsa ron? Mga na dayon ta. Kana bitang naay mo labang nga sakyanan, nga naay sound system or naay trumpa nga gikarga sa taas. Naay mga tarpulin nagpilit sa mga kandidato. Unya naa sila'y music nga kanang mga sikat ron nga music. Oh, yeah, yeah, yeah. Nya ilisan nila silang ngalan. Na? Dubi-dubi-du. Imagine na lang ing ana nga senaryo. Nga dunay saba nga na unsa maron. Nya nagkaduol. Nya mga tawo unsa ron. Nangablis bintana, nangabli na spultahan, ang mga relihiyoso nang gawas na dito, ang mga pangulong pare nang gawas na, ang mga pangulo unsa ron. Nagkaduol na. Wa gyud natago. So dinis atong kinabuhi mailahan nga si Jesus nakasulod na gyud kay naa gyud sila'y makita og madungog sa imuha. Wa gyud na natago. And sad to say makaguol gyud kay ning ingani ba nga dugay ra kay na Christian pero gitaguan ang pagka-Kristohanon espiya ra gyapon di gyud makita ang Kristohanon. Kristohanon na mo pay init kay ulo. Kristohanon na mo pay dali kayong mabikil. Kristohano na mo pa'y libakira kayo. Kristohano na mo pa'y og pagpakasala. Mag-ulo-ulo na sa mua nang mag-lead ba? Mag-una-una pagkasala. Di ba? Kanang ikaw may Kristohanon sa inyong classroom, you alone. Ikaw ra gyud. Unya malipay mo mga classmate og mo-absent ka. Salamat kay wa na gyud tong bugal-bugalon yaga-yagaon dre. Mga intel man nga Christian. Ningon ang Mateo 5:13 hangtod sa 16, kita ang kahayag ug ang asin. Unya walay magdagkot, magpasigag kahayag, magdagkot og suga nga taguan. So public gyud, dayag kayo. Nanggawas na ang mga tao, nang lili na sa mga bintana, nang dungaw na, nanggawas sila sa highway, nagbarog sila, unsa marong gapaingon, unsa marong saba man kayo. And pagkataod-taod, dunay ni abot nga naagasakay, may mga nagsunod na nag-awit, na nagdayeg. Blessed is he who comes in the name of the Lord. And then, nakuratan na sila, naunsa naman noon nga kita na, wa naman noon nga hilom naman taan unsa naman atong buhaton, aron daghana po ng mga tawhana, ug aton na siyang babagan, ug aton ning dakpon, ug aton ning babagan, daghana ra ba ning supporter? Wa gyud natago. And imong makita ni nga senaryo mga igsoon. And ang ila na lang nahimo, samtang nagdayeg, kining mga Parisiyo, mga relihiyoso kayong tao, mga pangulo, mga Hudiyo, mga experts sa law and the prophets, mga writings ba? Mga suwito kayo. Ni adto gyud ni Jesus. Di pa man nato siya mapatay karon dayon. Di man nato siya madakop ron dayon karon daghana ra dayon nga uban-uban aniya mga supporter niya. Karon mga igsoon ay mga kampanya ba? Unya samtang mga kampanya na kalitan nila sagit og Duterte. Luoy kayo. Luoy kayo na ng kampanya kay siya rin tawo niya. Ang mga tao nga iyang giadto sa gitan sa Duterte. Kay Thomas
pikas may suporta, luoy kayo. Pero ako na-realize ba, what if ikaw ra usa? Kanya niniabot, kalitan ni mo ingong, Duterte. Murag di ni mo makaya, no? Kaya usahay maboast ning atong confident kung daghan. Diha ta sa Ginoo. I mean, dili aning ngalan sa politiko may atong isagit, no? Lami gyud kayong isagit das Ginoo kung daghan ta. Hello? Pero ang gipangita gyud pod sa Ginoo kanang kaya nimo siyang isagit bisag ikaw ra usa. Kaya sa ilami kay niambos prayer meeting kay daghan gyud mo, Lord, nagkakita gyud kanya akong gidangatan niya akong pamilya. Pero ikaw na lang, musirag scroll atong Facebook, Ense. Ma'am? Sirag scroll, ma'am. Ate Los? Kita na lang. Sige na lang, scroll. Di ba, Ate Banje? Sige lang, scroll. Yan na po yung sahing alami, kayo mo ambak, bakit? Kuan yun? Buhol on fire. Laga kalayo ang buhol, mga Kristiyano. Daigunta ang hari, grabihang mo ambak, oy, gaabog, gaayon ng covered court. Arang daghana? What if ikaw na lang usa? Wala na ikalipay mag-awit sa mga alawiton nga para sa Diyos kung ikaw ra usa. Kay sabak na diri na lang ning kantahon. Pagbalik sa Manila, muna na kantahon. Ako ay nananabik. Sayawan pa. Kabantay mo na. Nga kung daghan, mas bibo, pero ikaw ra usa, marag lisod. Nya kini silang tanan gyud nagadayeg gyud. So arang dungugag yun kayo. Nya usay mga igsoon doon ay mga pagsimba nga usaran ning kasimba. Pero pag sulod nimo idaghanam rin ni sila. Hain mo na ang uban. Naa sa panagsimba, pero ilang huna-huna, ilang kasing-kasing, tua ng langyaw. Napata? Amen? Unya, sa panahon sa mga panag-istorya-istorya, grabe kayong mubangka, daggo kayong mga grabe bahak-hak yun kayo mo katawa ka ng muragwa na yugma. Pero nag-prayer na, dili mo tingog. Nga na ra, mga lisod agad kayo. Oy, naapa mo? Ngayong gabi muna lisod. Now, tungod sa kabanha, kay balig yun silang daghana nga nagdayeg mga igsoon. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna. Verse 39, unya pipila sa mga Parisiyo nga diha sa panon. Miingon kang Jesus, kuyog na sila. Niadtos panon, og niadto kang Jesus. Magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Now, ngano ka? Ngano ka? Dili na ilang dapit. Unya, nakita na nga wa na pilde na ta. Kay ato na gani ning dapit, sila na'y gadayeg gasimba. Hello? Wa na. Nya, normal man ni sayawa mga igsuon nga, iritado kayo siya, di siya ganahan, sakit kay inis iyahang dunggan, murag mahiwa po ning kasing-kasing sa kaaway mga igsuon, kung ang anak sa Ginoo magdayeg kay gihimong madaugon sa Dios. Suko kayo, irritable kayo. Irritate gid sila taman, murag yung pailuma na. Kamu pa'y ni anhi aning among dapit, kamu pa'y magsaba-saba. Dito mo pagsagit, dito mo simba sa inyo ha, dito mo pag, ayaw mo diris amo. Pailuma na sila. Kuha na to ne? Unsa nalay panglantaw sa uban? Uy, ingong mga ligon ni nga mga, ingon nga, mga grabe ni silang manalipod. Ingon nga mga, grabe gini mga defender gini silang ayo sa Hudiyo nga tinuuhan. Ngano man lagi nga karon gisulod naman ni sila aning mga Kristiyanon. Gisulod man nila sila aning gasunod sa dalan. Na gisulod man hinuon ning dapita og mga pagdayeg. So, mura sila pailuma na, pailuma. O naman sila may mo, arang daghanan na gud kayo. So, pahilumo na lang.
number one, gyud ning gusto siyawa nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga mahilom ta nga mga Kristiyanon. Kanang di na ka mo share sa imong pagtuo, kanang di na nimo isugilon ang mga pulong, sige mo na trabaho sa yawa. Nga pahilumon ta. Nga di na ta mo share sa itong mga kadaugan. Nga di na nato ipanugilon ng Ginoo ang iyang mga nabuhat. Nga tuyuon sa yawa, nga malingaw tas laing mga butang, arong mahilom ta sa mga butang nga angayan, unta natong isaba-saba. Pahilomon ta. Muna yung gusto si yawa. Ingon siya sa Ginoo, uy, pahiloman na imo mga tinunan. Ang guol kayo, no? Magparid aning tagbilaran ka syagit, Jesus reigns. No, mga kuano, mga sulpot mga nga naman na sila manorya, istorya, di ba? Na mga muryo-muryo, na mga man-made nga naman mga istorya. Nga naman, sabaan kaayo sila, dili sila ganahan maminaw niining mga panagsaba nga para sa atong Ginoong Hesus. Hello? Nakaron, daghan kayong nagasuid-suid aning nagapasan og cross nga gibitayan ang iyang cross, iya sang gibutang kadali niya katong gabitay iyang gisipa. Kig sunumbagay pa siya, diyang gibalik og pasan tong cross, diyang padayon siya. Naapo tayo gapasan og kana bitang mga case sa beer, kanang beer, kanang sudlanan bag. Basta kay sudlanan anang mga botelya nga beer. Nya giporma og cross nya moy gipas-an nya samtang naglakaw siya ga tagay pud siya sige pud siya inom. Grabe kayo mga pagpasipala na gyud karon. Kinsa man ang sala? Na napoy bag-ong issue ron nga palayas kay ngano man pong adya simbahan maninda og lukay. Nya kamo ba sigurado ba mong kanang lukay nga inyong gipangbaligya inyuhan ang tinanom? Ngano man ang lukay nga ibutang sa pultahan makapanalipod ba na kung gikan na kinawat na? Siguruhan ninyong inyuhan ang tanom. Kinarabay uban nga manaka og lube, dili ilang lube kadlawon kay manguha lagi ana dayong ibaligya. Kay arong ni trending na ron kay gipalayas. Dadani sa gawas. Ato mo sa gawas, ayaw mo dire. Nangasuko. Libog manggupuna kay pareho mo nya magsimba mo ang inyong mga kauban na maligya. Dapat magsimba tanan. Susaba kayo silang tanan. Gasyagit sila dalaygon ang Dios. Bulahan. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Syagit gyud sila. So niingon ang mga Pariseo, Jesus, pahiluman ang imong mga tinunan. And ang tubag ni Lord sa verse 40. Ingon siya sa verse 40. Kaya kung badlungon ka sa imong gibuhat, unya ka nang imong gibuhat para sa Ginoo, gawa siguro kung ga-exam mo ba. Nya ikaw ray kinasabaan, daghan kay mong ga-exam, seryoso kayong uban niya, sige kag hallelujah. Yes Lord. Amen. Nya ga-exam mo. Naapod siguro tay suda kayo na, no? Dapat proper po siya. Kaya nangampanya dia, ako si Jonas Katubig, pagka-gobernador sa atong umaabot. Nga, pagka-gobernador. O niya, ikaw na minaw kay Kristo, anong ka? Amen! Nangampanya na, amen imong tupag. Sa mga teacher, mangutahan ako, na usahay, madalaan na ito. Kami po mga teacher. Yung magklase, may ba? Klase na mo, makapangutan na ako. Nindot no, amen? Di mo ni amen kay tudlo mo ni. Di usahay sa eskwelahan po. Inyong teacher, ga-discuss, ikaw grabe ka Kristohanon kay ka. Ga-discuss inyong teacher.
Nga na ditong, teacher, x plus y equals y na sabtan. Correct? Imong tubag, amen. Uy, yes ma'am, yes ma'am. Kay usahay nga na. Usahay nga na, mga ison. Ando dara na ta, kay pahilumo na nila. And he answered unto them. He said unto them, I tell you that, if these should hold their peace, kung kining mga tawhana, di ni sila mudayeg, the stones would immediately cry out. Kung dili ni sila mudayeg, kung magpakahilom na ni sila, kung magpakasaba, dili na ni sila magsaba-saba para sa kaymayan sa Diyos, para sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Diyos. 7.2, 8, 9 magnitude ang magdayeg. But literally, mga igsoon, kung imong basahon ang salmo, na ay mga sinuwat diya sa mga salmista, nga ilang gihimo nga kanabitang figurative, ingon sila, ug unya ang mga kahoy, kakahuyan, nagadayeg, samtang nagaawit ang mga kalanggaman, ug di ba? Na mga ingon ana? Naglukso ang mga kabukiran, ug ang mga kakahuyan, nagadbayaw sa ilang mga kamot, nagadayeg. Nabay kamot ang kahoy? Figurative ba? Kanang, lang ba? So, mauusap ni. Kung di ni sila magdayeg, ang mga bato may mudayeg. Ang buot bang ipasabot. Nga ang walay mga kinabuhi, mao nalay taga kinabuhi arong magdayeg. Tungod kay ang gitagaa kinabuhi, magpakahiluman. Gusto ba nato mga igsoon, ang mga baka na lang, ang mga kanding, ang mga hayupan, nga wanay makaon tungod sa grabing hulaw, sila na lang ang magasaba, magasyagit, sa kagutom, magainga. Kay dunay gitagaag, kinabuhi, magpakahiluman. And that is why blessed na kaayo, nga bisan sa imong Facebook, to kay gishare. Nga makamaon na kang mayong kang Portuguese 5 o Portuguese video. Daghan na kayong expert, ana. Kamao na kayong mang-edit. Mang-edit o na, mao na ang content, mao na ang i-vlog. E nindot kayo mga igsoon nga, magpaambit unta pod sa pulong sa Ginoo, magpaambit pod sa mensahe sa Ginoo. Mga pulong sa Dios nga atong ipaambit. And diha sa inyo nga circles, puro mo problemado, pero naadsid sila nakitang lahi sa imo ha, because publicly, si Jesus lagi nakasulod sa imong kinabuhi. Dili siya espiya. Ikaw mismo dili ka espiya, kundi madayag gayod, makita gayod, nga naan na kay Kristos kinabuhi. Sama ani, wala lang sila nagpakahilom. Gibuhat ginila, nagbinuklaray sila, kahimo lang carpet ang ilang mga suot. Unya, gipasakay na sa maong nating adangke. Unya, nagsyagit sila, nagpasalamat sila, nagdaig sila, wala matago. Wala na tago, igsoon. Kaya blessed na kayo nga mga cellphone nato na ay mga naka-download nga mga Christian song. Naglingkod ka sa imong office, nagpa-sounds ka. And suddenly, dunay kauban nimong nisulod dito, problemado, hopeless, gaaway sa pamilya, wadag paglaom, may mga problema na ibalatian, nakapaminaw sila sa imong awit, gitandog ilang kasing-kasing, nagtulo ang ilang luha, and ang Lord nakigsulti sa ilang kasing-kasing, pinagi sa balang espiritu, nga duna pa di ay paglaom, duna pa di ay paglaom. Because na ay nagsaba-saba. Amen? Na ay nagsaba para sa Ginoo. For the first time, ang mga Bible student, first year pa sila, sulong og evangelism. Una ray kuyaw, no? Ikaduha kuyaw gyapon. Nga naman, adto man sila sa plaza mag-evangelism. Nya atbang yun mismo sa relihiyoso kayong tiguman. Nya adtuon din sila atong mga defender, kamo, pang-awayon na yun. Nga pulong as Ginoo na imong gipangwali. So kulba gyud kayo, pero salamat sa Ginoo nga bisan sa kakulba makamaog yapong magsaba-saba, makamaog yapong magmusulti, bulahan siya nga mianhi.
sa ngalan sa Diyos, sa ngalan sa buhing Diyos. Masabtan nato na yung mga igsoon. Karon, mamauli ta. Hangtod kanus amang ka mahimo nga espiya nga pagkakristohanon. Hangtod kanus amang ka mahimo nga mag-camouflage kanunay. Kabalo mo camouflage? Kung adto ka sagbutan, mura ra po kag sagbot. Kung adto ka sa kabatuan, mura po kag mga bato. Manay camouflage. Ang mga Kristohanon, ingana na ron. Kung masagol ani nga grupuha, sabay ra po dog ayo sila. Kung kari na po nga grupo, musabay na po sila ayo. Kung kato na po nga grupo, hala, kiat og taman. O nya, pag-ari sa church, anghel na po kayo. Balaan na po kayo. Hangtod kanus amang ka sa imong pagkakristohanon. Hangtod kanus am na nimo tuldukan ng imong pagka-intel nga Christian. Anong dili man na makita sa imong kinabuhi? Nganong di man publicly madayag gayud diya sa imong kinabuhi. Nga inig-uli nimo sa imong family kita silang naa kay Ginoo. Nga inig-adto nimo sa trabahoan kay balo silang naa kay Ginoo. Nga inig-asa kang dapita makaybalo silang naa kay Ginoo. Nakuha nato mga igsuon. Nagsunod ani nga mga panghitabo. Gihatag na ni Kristo ang tanan. Apil ang katapusang tulo o katapusang gininhawa niya para nimo og nako mga igsuon. Kita sab sa atong kinabuhi. Magpabilin na ba ta? Kontento na ta? Okay na ko. Mampo ang pukog panagsa. Basa man pug panagsa. Okay na guni. Hangtod kanus aman ta mahimong espiya mga igsuon. Hello? Kanang nagkaguliyang namug-ayo ikaw ray Christian. Nya mo kalit kag witsa. Problema man jud ni pero ngay tagtabang sa Ginoo kadali ani. Lord, salamat kayo kalit kag ampo ba? Tingala tos hilong po sila kalit. Yun ay mahimo ani bisag usaon paninamo Lord kundi manimo tabangan. Tabangin taon may hatagi taon nagpaagi ani. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sige, ato ning ano ni makaya ra lagi ni nato. Mausab og kalit sila. Imbis nga kakaguliyang kayo, nagproblema o nagkagubot o kayo niya, humani mo, nakalit sila kakalma. Sige lang, mag-unsay resulta good ani. Di ba? Di kay ikaw pa, kamu manggod, itarong pa rin nato. Ikaw, parang paita kayo. So hangtod kanus amanta, mahimo nga sekreto. Secret agent. Kanus apa man, di ay na mahimong public nga madayag sa public gyud nga si Kristo nakasulod na nga nagmadaogon siyang nakasulod sa atong kinabuhi. Sama bagyapon ta sa mga Parisiyo nga nakasulod siya sa atong mga ngabil o sa atong mga dila pero sa atong kasing-kasing wala. Muna mga butang atong pamalandungon sa pagpadayon atos pagkinabuhi mga igsoon. Because sa gikaingon ko na, tingali mo abot ang panahon, nga dili ta magakakuyugay. Ikaw na lang, maoy magbadlong sa imong kagalingon, magbasa sa mga pulong. Or ang mga wali, mga pagtudlo, panambagon, ng imong madungog, lahi na pod, naanana nimo. Basta kay sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi, imog yun mapadayag. Nga makita gyud ang kadaugan sa pagsulod ni Kristo sa imong kinabuhi. Ingon nga publicly, nagmadaugon gyud siya nga misulod sa Jerusalem. Kaniadto ang atong kinabuhi sama sa Jerusalem na ay relihiyon. And that is why dili ta mo dawat. Pero nagmadaugon gyud si Jesus nga nakasulod sa atong kinabuhi.
And that is why ang iyang pagsulod dapat makita ni sa mga tao sa imong palibot. Makita sa tong pamatasan, linihukan, mga inistoryahan. Wala po ko nag-ingon nga dapat ang imong inistoryahan maglanog-lanog kanunay. Mayong buntag. Dili po. Madayag gud sa imong kinabuhi nga doon na kay Ginoo mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Sa among mga kaugalingon, tagsa-tagsa namo ka mga buhat, walay natago diha nimo. Nadayag tanan. And sometimes, Lord, ganahan pud ming mubuhat kay naay mga tawong magtan-aw. But kung wala, Lord, reluctant kaayo kami. Tudloi intawon ang tanan. Tudloi kami, O Diyos, nga dili matago ang among pagkakristohanon. Nga madayag gayod nga ikaw tinuod og madaugon gayod nga nakasulod na sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kaniadto, relihiyon lang ang among gihuptan, relihiyon ang nagnia sa among kinabuhi. Salamat nga sa bisan unsang paagi. Ikaw ang Dios nga nia gayod sa among kinabuhi. Nagampo usab kami nga bisag unsang mga gapos diri namo, mabadbaran kami, matangtangan kami, aron sama sa nati nga dangki magamit usab kami para sa imong pagsulod ngadtos kinabuhi sa ubang mga tawo, Ginoo. Lord Jesus, sa makausap pa, Lord, among pagapahinumduman, among kaugalingon, nga wa mi mahimo diha sa imong atubangan kung wala ang imong panabang. Mao nga nangandoy kami sa kanunay nga, Lord, ang imong gusto mo ay among mabuhat ug ang imong usab nga panabang mo ay among mahimo, Ginoo, makita. Magmadaogon gayud kami, magmalinawon gayud kami, magmalipayon gayud kami. Father, we pray. Daghan pang mga membro sa among mga pamilya, mga kabanayan, mga kaparintihan, bisan niining maong dapit ug sa naglalaing dapit, nga wala pagyod makaila kanimo, doon na sila'y relihiyon, pero walay personal nga tinuorayng relasyon nimo. Lord, I pray nga magamit nimo ang among mga kinabuhi ingon nga mga nating dangki. Magamit nimo ang among kinabuhi, Lord. Ingon nga madayag, mabasa nila nga wala natago, kundili naagyo ka madayag sa among mga kinabuhi. Samtang sila nagabantay, nagatanaw, nagasudong nangari ka namo, Ginoo. Bisag asa kami, magunsa man kami. Bisan, O Lord, ang among personalidad diha sa social media, madayag gihapon nga naa kami kinabuhi diha nimo, Ginoo. Salamat kayo sa mga mensahe labaw sa tanan, sa madaugon nimong pagsulod sa among kinabuhi o sa madaugon nimo, Lord, nga pagsulod sa Jerusalem, sa paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa krus sa Kalbaryo. Din ang imong dugo nagaagas og didto nahunungan sa imong gininhawa aron nga kami, O Dios, imo gayod nga hingpit nga mapanag-iya, imo gayod nga hingpit nga mapalit, malukat gikan sa sala nga nakagapos kanamo, Ginoo. Now, use us, Father God. Gamita ang tanan. Taliwala sa among kakapoy, kaluya, kauga, kagibapon, kasurenderon. Gamita kami. Ikaw lang ang maka-encourage sa among mga kasing-kasing, kay ikaw lang na sayod sa matag usa ka mga gipangbati sa kada usa. Nakita nimo ang pinakasulod sa among kasing-kasing, O Lord. Lord, tabangi kami nga dili kami magsayang sa among panahon, nga sige gihapong gatago, walay gibuhat. At Father God, tabangan minimo, O Dios, nga bisan kinsa ang among ikatubang, bisan kinsa ang among madungan, makasulti unta mi kinsa ka unsay imong nabuhat, giunsa minimo pagbag-o, Ginoo. Salamat kayo sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong kaayo.
Salamat o Diyos. Manindog tang tanan mga igsoon. Mag-awit ta o awit sa dili pa ta mo pauli. O niya atong himuon ni nga kinasing-kasing nga pag-awit diya sa Ginoo. Ayog familiar ang nga igo lang familiar nimo ang kanta. But himuan ning tinuod nga pag-awit o pagpasalamat diha sa Ginoo mga igsoon. Kanimo